Sunod guys, oh, ang mga tagong kinabang, paingos kan laon. Oh, nice ka. Nice kaayo guys, oh. Sunod yun guys, oh, daghan kayo. Tanay, uban na una. To, dagkon ka itong nga una. Oh. Sunod na guys, hapit tas kan laon maabot. Wow, thank you Lord sa imong ipadalang mga panalangin sa mga tao. Oh, tara guys, oh. Puro na mga relief God guys, oh. Sunod guys, oh. Praise God talaga. Hindi ba? Yung anak kabuutan ang mga kasing-kasing sa mga Pilipino guys. Bisa dili man kaayo kwartahan tantong dato, pero pag talabango na gani guys, magsakripisyo gyud ang mga Pilipino, oh. Tinapangay ba? Di ba guys? Tularan sana yan sa mga ubang mga rich man. Oh, di ba guys? Kana oh. Ayan. Tara na guys, tabian nami guys, oh. Di ba? Kasunod post na ang lipkod guys. Ngayon, anak kanindot ang mga kasing-kasing sa mga Pinoy guys, oh. Aluloy-on, matinabangon, mapagmahal, respetado, astilan ang sa padaghan na kayo guys, sa pa. Ngayon, anak ang kasing-kasing sa Pilipino guys. Matinabangon, mapuang urot, ano ba yun? Ano? Maluluyon, pananang mga gibong tawag. maluluyon, mahigugmaon, hospitable, adaghan guys, tanan halos na as Pilipino guys, no. Ingon anak mi ka proud to be Bisaya. Kaya ang sabaw ni. Sibaw ni gutom. Kaya ang kuan ang sabaw ay sa supa, sapa. Ang sapa ba? Oh, kanindot guys. 7 kilometers na. Ayan. Thank you very much for watching. Hanggang dito na lang po natin ito. Siguro itong ating ano guys. Malapit na talaga kami. 17 ano na lang daw guys. 7 kilometers. Kilometers, oo. Oo. Salamat kayo. O kaning tubig ni. Lubos ka angat. Oh, bitaw galubos na yun. Pero tao, ihatag pa na nila dito sa Kuan na. naan sila yung mga paryente. No. Mga parinti tao. Ang anak jud ka kuan. To ana guys, nabiyan na mi, so bye-bye na guys.